vlog is manguha og blackberries. Kuyog si Mark og si Lini. So, kuyog kami manguha og blackberries. Bye! See you later! May daghan! Yan, dili man yun, ito silingan diya. Ala, kadaghan diya. Uy, yan, nangamunin niya. Oh, kadaghan. Ay mo hadi diri. Ano ko diri sa umong ni Bubo? Nay, nawa, oh. Namungingi ang mga blackberries. Oh, ang mga blackberries namungingi, oh. Ito picture man. Bili, oh, sige na. Dili ni ka ng video. Sige, Video din? sige. Picturean ti kagit. Sa yun ba kayo dun, no? Sa ang panguhaan kay Dapis daan ba? Mauhota? Lagi daghan kay mga agi. Init ka video, mapipit din sila ko. Ang pipip di ay. Yeah, di sila bato. Nga naman. Dalo lang mo. Ay ahas. Saan kami basket? Kung naghanap blackberries, namungingi. Asa ka ano? Sa bang mungingi? Namungi baka namang nagkuan ba daghan? Oh. Nagkuan. Bulig. Lamangingi ka ng murag. Agay. Wapak and tigpik. Taking out. Naka-lipstick pa. Lipstick sa ko. Nindot. Mamahit lang lagi din. Sakit oy. Sakripisyo maning binumata na. Lagi. Sakto na na eh. Tara naman na katsiri. Daghan naman na. Puno naman sa to. Hinduta sa iyang kuan. Puno na ang mga... Di ba na? May tag napatay gunting na lang. Nag-gloves yun ay si Mark, eh. Kaya ang kuan Ang duga. Duga mo kuan, no? Ang stain eh.